mahot di kusog. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdayon nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko. Pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko. Mga pagdahig ikabalos ko nimo. Iatubang ang mga kalisod, isagubang mga unos ug balot, apan ang limbaso wa mahot di kusog. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdayon nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko. Pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko. Mga pagdahig ikabalos ko nimo. Ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko. Mga pagdahig ikabalos ko nimo, Ginoo. Pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome na usab sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ato ning sugdan sa pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ug ako kamong gihangyo, gidasig nga magkahiusa ta sa pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga mo'y nagatiman sa tanan nga midangop kanimo, Dios nga walay hunong nagiya kanamo sa mga pulong nga gikinahanglan namo makatunan. Padayon mo kami o Dios nga gitudloan. Padayon mo kaming gigiyahan o gidasig sa pagtuon o pagbasa sa imong mga pulong. Samtang doon na pa'y panahon sa pagkaton niini. Dalaygon ka nga Dios nga kanunay nagsuplay sa tanan nga among gikinahanglan. Gikinahanglan sa imong mga katawhan. Padayon nimong gihatagan og pagkaon, bisti, gitagaan og mainom ang imong mga katawhan nga nag-alagad kanimo. Dalaygon ka nga Dios nga padayon nga nagtagbo sa tanan nga gikinahanglan sa imong katawhan.
materially, physically, emotionally, o God. Even Lord, sa tanan nga mga gikinahanglan nga wala na mo mahisayri, wala na mo mabali, o God, padayon nimong gitagbo, Amahan, ang tanan nga gikinahanglan sa among pag-alagad kanimo. Padayon mo kami, o Dios, nga gibless busa, Amahan. Dawata, o Dios, ang among mga pagdahay. Dawata, o Dios, ang among mga pagpasalamat, ang among halad sa mga pagdahay, pagpasidungog kanimo. Ngay mo kaming gitagaag kalampusan o kadaugan sa mga buluhaton nga naghatag kanimo, o Dios, o kadungganan, o naghatag nimo mga pagdaig, o Dios. Amahan, amo na usab nga gipangayo kanimo ang imuhang pagbisita karon sa among panag-uban. Pakigsultihin na usab kami sa gikinahanglan namong makatuonan nga mga pulog, mga mensahe. Ingon nga kami imong mga tinun-an ug sumusunod ug mga katawhan nga imong giandam alang sa dapit nga wa nay katapusan. Bless kami, Amahan, sa among panag-uban karon sa ngalan ni Hesus. Amen o amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Maayong pakiguban, mga kaigsuonan, ang ato karong hisgutan, ato sang hisgutan ang mga pangutana mahitungod sa kalag-kalag, Halloween. O kung doon na mo'y mga pangutana, pwede ragyod ninyong ipaabot diri sa atong programa. Kay doon na tayo, mga kaigsuonan, sad nga mo pahatod og mga mensahe. Og sa ato karong nga panag-uban, mga kaigsuonan, atong hisgutan ang mga pagkaon mahitungod sa kalag-kalag. Kung unsay angay natong buhaton sa mga pagkaon nga gikan sa atong mga kaila, higala, amigo, amiga, labi na sa atong pamilya nga dili pareho nato og pagtuo. Unsaon man nato, moniron ato ang hisgutan, mga igsuon ko sa Ginoo. Siya ang Diyos nga balaan. Labi na gyud sa mga nagtrabaho. Kay kasagaran sa nagtrabaho, mga kaigsuonan, naagyoy mga amo sad nga nagsaulog og Halloween. Gani experience na nako sa dihang nagdumala nako og mga simbahan sa Cebu City. O niya na ako'y cancer ni adto pang panahon na 2011, nag-family driver ko. O 2010, no? 2010 nag-family driver ko. O niya nagdala nako og simbahan. O niya nag-round man ko ato nga trabaho family driver. The same time, mga kaigsonan, nag-arrange og mga buwak, mga kanabitang arrangement sa ilahang sod sa balay. Niya sa panahon nga dunay mga selebrasyon sama sa Christmas o ilabi na sa Halloween, ako mo ilahang suguon, ako mo ilahang patrabahoon. Kay naaman sila'y nakita sa ako ang pagpanarbaho nila nga makahimo ko og doon ako'y talento sa pag-arrange nga ila pong magustuhan. Usasad sa ilahang nakita nga doon ako'y kanabitang kakayanan sa pag-arrange og mga bulak, labi na kung kanabitang naay mga selebrasyon. Og tungod kay nagtrabaho ko, tungod kay ang ako ang kahimtang trabahante, mga igsoon, ako gyung gihimo og akong gitrabaho. Mao ni ato ang hisgutan, mga igsoon, kung dili ba nato makaingon ta nga pwedeng hisgutan ang mga umalabot, no, nga mga kalihukan sa atong nasod o sa kalibutan, labi na sa Halloween o sa kalag-kalag. Ato nang hisgutan, mga kaigsuonan, kung unsay mga opinion o unsay mga huna-huna sa atong mga kaigsuonan nga nagtuon sa balaang kasulatan. Ato nang hisgutan karon, mo nang ayaw mo og
ayaw mo paglangan, ayaw mo og kana bitawng kaikog, ipaabot ang inyong mga mensahe diri sa ato nga programa aron daghan ang masayod og makadungog sa mga mensahe nga gikan sa atong mga kaigsuonan o gikan kaninyo. Mayong gabi, mayong nga pakiguban, dalaygon ang Dios sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa 101.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Mayong gabi, mayong pakiguban sa atong mga kaigsuonan nga nagnukad diha sa Ampak, sa Linaw. Mayong gabi, mayong pakiguban ilabi na sa atong mga kaigsuonan diha sa Sitio Tubod ni Brother Moses o ni Brother Pedro Arsola. Mayong gabi ug maayong pakiguban. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan ilabi na sa mga Dinoyo family o sa mga De Villeras family, mga Tamayo family. Siyempre, mga kaigsuonan ang ato ang mga pinalanggang mga listener nga naa karon sa nagkalaing mga sitio diha sa Barangay Sardinia og ato nga igsuon nga nanuka diha sa Kalatagan, Barangay Tolosa. Ang Dios magpanalangin. Mayong gabi, may pakiguban ni Shiny Mi Pondador. Good evening, Pastor. Og si Gaspar Golo, maayong gabi. Og maayong pakiguban ni Arcel Duhay Lungsod, Braga. Maayong gabi, Pastor Gideon, watching from Saudi Arabia. God bless you always. Maayong pakiguban ni Meldred. Maayong gabi, Pastor. Kanunay gyud kong mag-abang sa imong live. Nice ni nga topic kay ang uban bisag Kristohanon nakisabay pas mga tinuuhan diri sa kalibutan. Maylin Krampatana, Sumuklaan, Mary Joy. Okay, salamat kaayo no sa imong pag-share. Salamat kaayo Mildred no sa imong pag-share. Si Nicanor Sudaria request kog song Lahutay. Og si Tata Naro Panansang, maayong gabi, may pakiguban, happy watching. Ilabi na ni Romilita Bugais, good evening Pastor. Uban sa imong pamilya, salamat sa kahigayunan na usab nga makapaminaw sa iyahang pulong nga mao ang atong kalanon sa atong espirituhanong bahin. Salamat sa inyong pag-uban og pag-share sa atong programa. Ako nagtuo nga daghan kay tang mahisgutan og masayran sa ato karong panag-uban. Og importante gyud kining atong masayran kana gyung naas bala ang kasulatan. Unsa gyud ang kinatibuk ang mensahe mahitungod niining karag-karag. Si Pops Jilon Mingito Garces, maayong gabi, Pastor, watching from Lapu-Lapu, samtang nag-duty. Excited na usab maminaw sa mensahe Ginoo. Maayong gabi ni Romilita Bugais og ni Jocelyn Oligar. Hello po, Pastor Gideon. Maayong gabi po sa imong pamilya og sa tanan. Maayong gabi. Si Baho de la Cruz, Aileen, maayong gabi, Pastor Gideon Candelario. Maayong gabi kaninyong tanan. Og ni Diana Maritelin, maayong gabi ni Samuel Hilo Sr. og Rachel Rivera. Og maayong gabi ni Jan Abukay. Watching from dito po sa Taguig, Manila. Good evening ni Wilmar Villanoca Aligado. Maayong gabi, Pastor. God bless you. Og sa tanan nga mga viewers, dalaygon ang mga nga ang kanunay nagpanalangin kanatong tanan. Request song Makalangit Langit ang Pilia. Watching from Pulilan, Bulacan. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa ato karong panag-uban, ilabinas mga pulog mga minsay nga ato karong hisgutan. Kay saya-saya, kay ganda-ganda. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Gaspar Golo, mayong pagpaminaw o ni Novi Ironico. Salamat sa Ginoo, naka-timing yun ko sa imuhang live, Pastor. Mayong gabi,
kami ni Tata Naro o ni Maria Presinti, matut pa pastor na adi ay ko pangutana bahin sa akong trabaho. Ako sa ko kamananahi. Pastor, okay lang ba nga mutahi ko og mga biste sa mga santos? Kay dili gud ko makabalibad sa akong mga customer na aman jud magpatahi unsa may imong ikatambag. Salamat pastor sa pagtubag. God bless. Grabe ka bugad no. Kanang mao nga pangutana. Grabe nga kanang kung imong tan-aon kasensitibo kanang mao nga kana bitaw nga pangutana. Pero sa imong trabaho wala man kaana, wala man kay amo no. Gawas nun gyud ka ana. Kay halimbawa kung ako ni siyang tagaan og pagtagad ha, ako asa ning ilisan og sunata sa Makadiot, ako sa ning ilisag sunata para dili pud ta mingaw diri sa ato ang panag-uban. Okay. Ato nang hisgutan kanang pangutana ni Sister Maria ug nindot kaayo pod nga pangutana para makabalusad ang atong mga kaubanan ug unsa gyoy gikinahanglan sad nga angay natong buhaton. Sa imong pangutana nagdepende na sa imong sitwasyon. Kung nagtrabaho ka, mananahi ka, siyempre mananahi, nagtrabaho ka, ang imuhang trabaho is pagpanahi. O niya, depende na siya sa imuhang sitwasyon, sa imuhang pagpanahi. Kung naakay amo-amo, naakay agalon, o niya, gisugo ka sa imuhang agalon, nga imuning tahion, kumo kay nagtrabaho ka ana, kinahanglan imo na siyang buhaton tungod kay nagtrabaho ka o gisweldohan ka ana. Wala man sad nimo na sa simbaha, wala man sad na nimo yukbo Pero kung wala kay amo, nagmanahi ra gyud ka ana, o niya ang imuhang gipangita kwarta daw sama ra pod na sa kana bitawng akong baga kana manggong biste no. Kung hisgutan nato ng biste, like biste sa mga santos, biste sa mga kana bitawng para sa selebrasyon sa mga pista, maura magyapon ng kaubana. So ang imuhang ibuhat maura gyud ang trabaho sa gi-request sa imuhang mga customer. Kon nagtrabaho ka agalon, usa nga atong makita diha relasyon nimo sa imong isigataw, relasyon nimo sa mga tao nga naa pa sa kana bitawng gawas nun sa Biblia. Kumbaga wala sa Biblia. Kung sa imong pagpanahi doon na kay chance sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, doon na kay higayon sa pagwali nila, pwede ra gyud nimong dawaton ang ilahang request, ang ilahang order, aron makasangyaw ka sa pulong sa Dios. Kay ang imuhang pagtahi wala man na moingon ta nga wala man siya worship, wala man ka mag-worship, wala man sad nimot simbaha, dili man priha sa ilimnon nga ang tao na daot, ang tao kana bitawng kumbaga kitang mga Kristohanon bawal gyud kung arita sa pagpaninda pareho ra gyapon nga nangita ta og kwarta, naninda ta tungod kay nangita ta og kwarta, nanahi ta tungod kay nangita ta kwarta. Ang imuhang pagpanahi alang niya dili gyud na siya makadaot para sa nagpatahi. Pero kung ari ka sa ilimnon
makadaot siya. Kay una sa tanan, bisan unsa ang iyang relihiyon, maguba manggod ang iyahang pagbati, maguba manggod ang iyang kalag kung maghisgot kag bahin sa kanabitawng ilimnon. Bawal gyud ang pagpaninda sa ilimnon nga magkahugbog natong mga Kristohanon. Pero sa kining mahitungod sa biste, kung naay ni order nimo nga tahion nimo ni siya, ihaman ng pagtuo, ihaman ng kumbaga ihaman ng order, agig respeto nimo sa imong isig katao. Kumbaga wala man sad nimo na siya simbaha, wala man sad nimo na siya kana bitawng dayga. Sa Biblia mga kaigsonan, kung imo na siyang tahion o niya hukman kas imong isig ka Kristohanon, dili ikaw ang nakasala, kundili ang imong isig ka Kristohanon nga nakakita nga mihukom nimo. Ang akong ika-advise nimo, Sister Maria, sa imuhang pagpanahi, isintro ang plano sa Dios. Kung dunay mga tao nga wala pa ka ila sa Dios, nga magpatahi nimo sa ilahang tungod sa ilahang pagtuo, or nagpatahi nimo tungod sa ilahang kalihukan, tahia sa paagi nga ma-share nimo ang kaluwasan mahitungod sa plano sa Dios nga naa kang Kristo. Maog yun ay usas akong nakita sa kinabuhi na Apostol Pablo. Alang sa uban, ilang balibaran, unsaon pud nato pag-build og relasyon, unsaon pud nato pagsangyaw nila, kung inana nata kahigpit nga kung imong tan-awon si Ginoong Hesus, iyang gipangita ang mga tao nga wa pa ka ila Ginoo. Usas mga problema sa Kristohanon mauni, dunay kahibalo, apan ang kahibalo imong makit-an nga nakapasayra hinuon sa kaluwasan sa uban. So sa imuhang pangutana nga mutahi ka og biste og mga balaan, no, mga santos, kay dili gyud ka kabalibad sa imo mga customer na aman gyud magpatahi unsa may imuhang ikatambag. Salamat. Inani ni siya kanang imong pagpanahi, mura na siya og public service, kumbaga dili na ingon nga eksklusibo lang sa imong simbahan, sa imong relihiyon. Kumbaga makahimo ka sa pagtahi even sa mga biste alang sa mga kandidata. Sa imong pagtahi siguro hagyod or tinguhaa panganduya nga ma-share nimo ang Dios, ma-share nimo ang kaluwasan. Kumbaga kung mahimo, kung nagtahi ka na, inig kuha nila, inig kuha nila sa imuhang gitahi, pwede nimo na silang tagaan og mga tracts mahitungod sa plano sa Dios. Tagaan nimo na sila mga mensahe unya ing nga basahan ni. So makabuild ka nila relasyon unya maka share ka nila sa pulong sa Dios. Dili siya pareho sa ilimnon
ang pagpanahi. Munay akong nakita mahitungod sa sitwasyon sa pagpanahi og mga bisti alang sa pista or sa mga santos. Like sa ako ang mga kaigsuonan, doon ako'y kaila nga madre. Unya, nahimo na ko siyang kaila tungod kay ang akong amo suod kay nilang kaila. Unya, dili pa ko pastor atong panahon na. Noan, nanagyo ko'y pagbasa gyud sa Biblia. Ang naamiga nako to siya, nakaila nako nga madre, ibin pare na ako'y mga amigong pare sa una tungod kay ako'y tighatod sa panahon nga mag-practice ang akong amo sa ilahang choir sa simbahan sa Secret Hearts diha sa Kusaliman, siguro na dapit diha dapit sa Mango. Unya iniguli sa pare, ako'y muhatod, unya ako pong kuhaon ang pare, nahimo kong service. Unya time nga kana bitawng natoy bagyo nga dili nako mahinumduman unsa tong bagyo ha, ana daot ilang grotor man siguro tawag ana nya. Ang ilahang santo sa Mama Mary kana bitawng naguba tong kalo-kalo, kana bitawng naay kuro-korona ni ako mo'y gipamahilugan nga ayohon para mabuild nako ang ilang relasyon. Akong giayo. Unya, nangonsulta ko sa mga pastor nga diin ko nagsimbahan. O daghan nga mga advice nga wala magka tukma. Naay mo ingon nga lahik ni Daniel, ayaw na ayaw ha. Dili ka dapat muhikap, dili ka mo dapat mo kana bitang moayo kay dapat separate yun ta. Kung imong tan-ahon sad, wala pud ta mailalom sa balaod, na ilalom ta sa grasya, na ilalom ta sa mensahe nya. Kung imong lantahon sad ang panahon ni Jesus, maunay hinungdan nganong giluto si Jesus sa mga Hudyo. Kay grabe ka istrikto ang mga Hudyo, naa sila'y kahibalo apan nakapasayra hinoon sa mga mensahe nga mo'y makapabag-o sa tao. Unya, sa diha nga nakaamusad ko og kanang Katoliko, gipa-repair ko og santos gyapon, gi-repair nako. Pero kabalo mo unsa, sa dihang nag-repair ko, mautoy tay mga kaigsuonan nga nahinganghang akong amo. Isa namo gumay katulong nga grabe ka allergy na mo sa relihiyon. Di gyud siya mo limpyo. Muraraba og kanang lahi na kaayo ang ilang kinaiya. Dili parehan nimo nga muayo ka. Kabalo ko nga born again ka, Christian ka. Pero nganong gaan man nimo ang pag-ayo, gaan man nimo ang pagbuhat. Mao to nga naka-explain ko mahitungod sa mensahe sa Dios bisan o gamay ra kog mga bersikulo atong panahon na. Sa diha nga ako ning giablihan sa simbahan, daghan nga mga Kristohanon nga moingon nga sala tong imong gibuhat, sayop tong imong gihimo. Then kay sayop man, sala man, akong gipangutana, mga igsuon, sumala sa imong gipamulong nga nakasala ko, sumala sa imong gipamulong na sayop ko ug nakasala ko, katong sala makapa-imperno ba nako? So dili nato makit-an sa Biblia nga kung makabuhat ka ana, maimperno na ka. Wala man nimo siya simbaha, wala man nimo siya yukboi. Dili pud sa ingon nga nakapadaot ka sa tao.
So doon ay mga kinahanglan nato nga bantayan, labi na gyud sa paghisgot tiining ato karong hisgutanan, may tungod sa pagkaon sa kanabitawng kalag-kalag. Doon ako'y basahon sa Roma 14 versikulo 1. Miingon din hinga, dawatan ninyo ang huyang sa pagtuo, sa walay pakiglales kaniya. May nagtuo nga mahimo nilang pagkaon, bisag unsa apan ang huyang sa pagtuo mukaon lamang og utanon. Katong huyang og pagtuo, kana bitawng allergy sa mga inana nga mga pagkaon, dili gyud na sila mukaon. Ang ilahang kanon puro ra gyud utan. Ang mukaon bisag unsa dili angay maghukom sa tawo nga utanon ray kanon. Og ang tawo usab nga utanon ray kanon dili angay maghukom sa tawo nga mukaon bisag unsa, kay gidawat na siya sa Dios. So dinhi giklaro mga kaigsonan, ang kahimtang mahitungod sa pagkaon. Giklaro ni Apostol Pablo nga silang tanan parehong gidawat sa Dios. Lamang ang dili dawaton sa Dios kung muhukom na ta sa atong isikatawo. Kinsa man ta nga muhukom sa atong isikatawo. Usa sa mga nahimong babag sa kinabuhi sa tao kining pagtuo nga wala kaayo susi diha sa Biblia. Daghang mga pamilya nga nagkabungkag, wala na relasyon, wala na panagtinagdanay tungod sa pulong pagtuo diha sa relihiyon nga sila ray sakto. Usa ka na ka makapasubo ug makapaguol nga kinabuhi sa tao, nawala ang relasyon tungod sa pagtuo nga wala kaayo matagai og pagtuon diha sa Biblia. So dinhi mga kaigsuonan, mahitungod sa kanabitang pagkaon nga gihimo sa tao tungod sa iyang pagtuo, walay bisan kinsa nga tao nga gitagaan sa Dios og authority sa paghukom. Versikulo 4, kinsa ka man nga makahukom sa sulugoon sa laing tao, ang iyang agalon mauray maghukom kaniya, maghukom kon nakatuman ba siya sa iyang katungdanan o wala. Makatuman gayud siya kay mutabang man ang Ginoo kaniya. Ibin gani ang mga adlaw matud pa dinhi, may naghuna-huna nga adunay usa ka adlaw nga mas balaan kaysa ubang adlaw, samtang ang uban naghuna-huna nga managsama kabalaan ang tanang adlaw. So naa po na sa Kristohanon, na mga Kristohanon nga grabe ka kanang sensitibo mahitungod sa adlaw sa balaan, na ay mga Kristohanon kanang mga, kumbaga kitang mga Kristohanon diha sa Biblia mabahin na gyud ta. Ibin diha sa Biblia mabahin gyud ang Kristohanon. Naay mga Kristohanon nga dili mo sa ulog og Christmas, naapoy mga Kristohanon nga mo sa ulog og Christmas. Naapoy mga Kristohanon nga mukaon og kanang mga pagkaon sa pista, naapoy Kristohanon nga dili mukaon sa mga pagkaon sa pista. Lamang dili tanang pagkaon nga naa sa pista ginahalad sa pista. Munay angay natong uting kayon labi na sa ato karong nga panag-uban. So sa ako ang ika-advise gyud nimo Sister Maria, no? Mahitungod aning imuhang mga pangutana or pangutana,
buhata ang gi-order or gi-request sa imuhang customer, uban ang pagpaningkamot nga ma-share nimo ang pulong ug ang kaluwasan ni Kristo. Si Teresa Masangid Mandanao, maayong gabi, Pastor watching from Davao City. Si Novi Ironico, maayong gabi ni Roland Calvis, maayong gabi, Pastor Gideon, og sa tanang naminaw sa pulong sa Dios. God bless everyone. Rose Berkesio, good evening, happy watching gikan ni Rachel, og pwede request song Labod by Victory Band. Okay. Sa mga nag-request, dili lang sana siguro nako matagad pagtagad para ako ang matagaan og pagtagad ang mga pangutana gyud ilabi na sa ato karong panag-uban. Si Lorna Reveliesa, good evening Pastor Gideon, I'm blessed, tan-aw na sad ko ulong mo kinabuhi ko. More blessing and strength and good health always to you and your family. God bless us always. Watching from Minglanelia, Cebu. Wow. Maayong gabi ni Sister Susana Pableo, Sister Teresa Liz, maayong gabi, watching Labangon, Tisa, musta na mo Pastor? Salamat kaayo sa inyong pangumusta. Okay ra gid mi diri. Padayon nga na nangandam. Si Wilmar Villanoca, Pastor, shout out lang ko sa Pastor sa Shato Negros Oriental Eligado Family nga nakasunod sa imong programa. Dalaygon ang Dios sa ihang pagkamaayo nga kanunay siya nga naghatag proteksyon og nagpahinumdom sa ihang mga pulong. Og salamat sa imong kinabuhi Pastor nga kanunay kang gigamit sa Ginoo nga sa pagsabwag sa ihang mga pulong sa ihang mga kaanakan. Maayong gabi, may pagiguban ni Philly Impies og ni Gio Yan. Maayong gabi og ni Gregorio Kiring. Maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang mga naminaw. Si Raylin, maayong gabi. Si Mary Joy, maayong gabi Pastor. Naalang ko'y pangutana ba? Jud, need ba jud nga mabunyagan ang bata? Salamat sa tubag Pastor. Okay, ang bunyag sa bata dili na siya biblikal. Ang dedikasyon or halad sa Biblia, si Jesus wala siya bunyagis bata pa. Gihalad siya. Lahi ang halad, lahi sad ang bunyag. Sa atong mga kaigsuonan nga mga Katoliko, gihiusan nila ang halad og ang bunyag. Pero diha kang Kristo, mga igsuon kus Ginoo, lahi gyud ang bunyag or bautismo, lahi sad ang halad. Si Jesus, mga kigsuonan, wala, dili na to makit-an nga si Jesus gipabunyagan siya ni Jose o ni Maria samtang bata pa siya. Gihalad sila sumala sa mga pagtulunan nga ilang nakatunan sa ilang panahon, ilalom sa balaod ni Moses. Gihalad nila ang bata nga si Jesus og wala gyud gipakita sa Biblia, og wala gyud nato mabasa og di gyud nato mabasa nga si Jesus gibunyagan sa bata pa siya. So dili na siya bunyag, Sister Mary Joy, kundili halad. Dili na siya bautismuhan, halad na siya, dedication na siya nga nagpamatuod nga kanang maong bata gikan sa Dios o gasa sa Dios alang sa mga ginikanan. O niya kanang paghalad sad pagpakita na nga ang Dios maoy tag-iyas kinabuhi. Ang Dios maoy nagpahimugso sa kinabuhi sa tao. Si Rupina, maayong gabi Pastor, watching from Santa Catalina, Negros Oriental. Wow. Watching from Bohol, si Gio Yan og si Sasi Kundi. Oportunidad sa pag-share sa mensahe kaluwasan pinaagi sa respeto og dawat og tahi. Tahi unon kay God will make a way. Gikan ni Sister Sasi, no? Salamat kaayo. So, matod pa ni Risa Hogoder, maayong gabi Pastor, maayong gabi Isad. Si Maria Presente, salamat Pastor sa imong paghatag og panahon
og naliwanagan ang akong unahuna. Ug tama jud ka pastor, hinay-hinay jud ko nga makashare nila dalaygon ang Ginoo. Wow, no? Ana lang. Si March Inston, hi pastor, maayong gabi. Maayong gabi. Nida Naro, tamba. Maayong gabi Pastor Gideon, salamat sa Ginoo kay nakaapas pa ko sa pulong sa Ginoo. I-share no ang ato nga programa, ilabi na sa ato karong hisgutan mahitungod sa mga pagkaon sa kalag-kalag. Si March Inston, pastor, magpatambag mi o magpatabang mi prayer request. Kung ihang makalarga mi og dali-dali na nami mag-standby diri sa sa mani akom. Sige. Ato nang dadon sa mga pag-ampo Sister March Inston nga makabiyahe dayon mo to abroad. Si Prisco Salahid, good evening pastor, God bless pastor, request kog awit dili ikabaylo. Okay, ako ra ning isip kung pananglitan na apagay time na ha. Kay ang ako rong tagaan ng pagtagad ang mga mensahe gyud una, labi na gyud sa mga pangutana. Si Melinda Riambunansa, maayong gabi pastor, request kog prayer akong lola na akaron sa regional hospital sa na heat stroke. Sige, ato nang dadon sa mga pagampo. Si Melinda, okay, ako na ninabasa ni Narisa Layagin, maayong gabi Pastor Gideon. Mutanaw na sad ko sa imong live na ami Mandawi City, Cebu. Naminaw minimo. Salamat kaayo Sister Narisa. Si Sister Bernadette Alsola, maayong gabi Pastor, kumusta po? Dalaygon ang Dios. Wala na lagi ka katong sis sa ato ang klase. Last Sunday wala noon ta klase, no? Si Rizal Rivera, salamat Pastor. Pulong kaluwasan matud pa. Maayong gabi Pastor, dalaygon ang Ginoo. Pastor, nagdamgo ko Pastor nga samtang nagsaka ko sa balay og didto na ay tiris unya na ay mga tao didto nga nagcharge og cellphone sa akong pagsaka nangayaban daw og tin-aw kaayo nga tubig ilahang mga cellphone nga gi-charge og sila nga suko sila. Unsay pasabot ani Pastor? Salamat. Okay. Dunay mga tao nga dili kayo ganahan sira nimo sa pulong sa Ginoo. Ang imuhang mga kaila nga imuhang gisiran sa pulong sa Dios, nagpakita ni nga wala sila makagusto. Kumbaga mura bitaw og ui para nila. Unya kay kini nga tin-aw nga tubig naghisgot ni sa mensahe sa Dios. Dunay kay mga nasiran nga wala kana bitang wala kayo sila makagusto. Kumbaga giuihan sila. Kumbaga wala nila maapsi ang imong na-share. Ang akong ikadvice ni ana nga imo silang dadon sa mga pag-ampog pangayoon nimo sa Ginoo kung unsay mga pulong nga ilang gikinahanglan. Kay do na manggoy mga tao pa nga dili pa gyud kaapas sa mga pulong nga ilang nadunggan nga atong na-share or imong na-share alang kanila. Si Winifredo Paburada, maayong gabi Pastor, request song Goodness of God from Dumaguete City. Maayong gabi ninyo diha tanan. Og ni Melinda Riambunansa, salamat Pastor, God bless. Okay. Salamat sa Ginoo na kaatol ko diri sa imong live gikan ni Marv's Inston. Si LG Rodriguez, maayong gabi Pastor, watching here in Mabinay, Negros Oriental. Kumusta mo diha LG? Dias Mabinay, kumusta mo diha? Ang Dios magauban, magpanalangin. Si Jervy Rimias Espinosa, maayong gabi Pastor Gideon. Maayong gabi. Si Raquel Bordin, maayong gabi. Si Marlene Garganera, request og dalangpanan ka. Si Ludili ay maayong gabi Pastor Gideon, maayong gabi. Maayong nga pakiguban. So ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsuonan, kini nga mensahe may tungod sa pagkaon sa kalag-kalag. Kay dunay mga pangutana
ug dunay mga information nga dili sad kana bitaw dili sad makaayo sa atong isig ka tao o isig ka Kristohanon. Kay matud pa sa uban, kung hatagan silang pagkaon gikan sa kana bitawng ilahang mga kaila o higala or amigo nga gikan sa kalagkalag, dili nila kanon or ilarang ipasaw o ipakaon sa baboy, ipakaon sa kanang iro, kumbaga. Unya, doon na po yung mga pangutana nga, pananglitan, pastor, suod na kong kaila, suod na kong higala. Unya, nihatag na ko og biko, nihatag na ko og kay kasagaran manggod sa kalagkalag mga kaigsonan, naagyo ng biko, naagyo ng budbud. Makahinumdum ko sa bata pa ko sa una sa Negros mga igsoon, nag-elementary pa ko siguro atong panahon na magkalagkalag na gani mga igsoon, mag-inihawa gyud nagbaboy. Unya do na may silingan mga kaigsonan nga dako kay basakan nya, may pagkahilunggo ug hilungga sila sa matag kalagkalag mga igsoon. Magbaybay gyud na sila, magbudbod, magbingka, magbiko. Unya ilag yun nang ipsulod og dako kayo nga kana bitawng nigo. Kung nakailam og nigo, uloon sa kaha dagoy na sa uban kanang nigo, dako kay sudlanan kanang unya anak na isod diha tanan. Unya ang akong papa, akong mama, nabatasan na nila ang kanang pagpangalag. Ibin sa Kristohanon sa una, sa unang mga panahon, ang mga Kristohanon mojuin anang pagpangalag. Unya sadya kayo ang panahon sa una tungod kay asa ganitong nay aso at tuon gyud na. Unya naapoy among silingan nga maghikay gyud og matag kalag-kalag. Unya sa ako nang gikaingon na adiha tanan nga pagkaon. Unya katong among silingan nga magsaulog og kana bitawng magpakaon og kalag-kalag, dili gyud to sila magtingog. Naapod sa ilang pagtuo nga katong mga tao nga ilang dulutan mga kalag to, pero mga kalag nga buhi. Unya na anang baybay, na anang budbod, na anang biko, na bingka. Unya tanang mga pagkaon nga ilahang giluto anang tuiga, mo na ilahang lutuon tanan. Unya ilahan ng idahan gyud. Usa sa amo ang mga nasinatian, daghan kaiming mga lagay. Karon pagdahan sa among silingan, ang among mga kauban dagko kay bulsa. Nagunaw-unang puning katawa. Dagko kay bulsa. Nanala di ay tanang bulsa gipang sudlan og bingka, sudlag budbod, sudlan og kuan kanang puto nya lain na sad nga balay nya inig uli apertin daghanag yung pagkaon. Unya sadya kayo atong panahon na kay wala palagi po'y nagiya namo o gani ang ako ang mga ginikanan musabay pod mahitungod sa kalag-kalag atong panahon na kay wala pa kaayoy nagatudlo no mahitungod sa pagkaon sa mahitungod sa kalag-kalag. Ang kalag-kalag mga igsoon di gyud na nimo makitaan sa
Biblia. Kanang maong selebrasyon nahimugso na siya sa England or sa uban pang mga nasod. Gikan gyapon na sa kultura sa mga paganism or sa mga pagano. So di yun na nimo makit-an ibin sa panahon sa gikan kang Adan ngadto na kang Kristo Jesus. Gikan kang Abraham, kang Noe, hangtod na laray kang Abraham, kang Isaac, kang Jacob, hangtod na kang Jose, ug hangtod na sa panahon sa mga hari o maghuhukom. Dili nimo makit-an mga kaigsonan nga dunay pagsaulog sa mga kanang kalag-kalag. Pero sa atong panahon naanay pagsaulog sa gitawag kalag-kalag or Halloween. Tungod na sa pagtulon-an nga gikan pud sa grupos mga tao nga wala magsubay sa Biblia. So dili gyud na siya biblikal kanang kalag-kalag. Di nimo makit-an nga dunay adlaw ang mga kalag diri sa kalibutan. Kay ang tanang kalag sa tao, mga igsuon, human siya kana bitang mubiya sa kalibutan, human siya mubiya sa atong lawas, kini atong kalag muatubang na sa Dios. Mao gyud giklaro sa Biblia. Unya, wala na po'y kalag nga mukaon. Kay kung naa man gani kalag nga mukaon, katong kalag nga buhi, katong kalag nga doon na pay lawas. Kay ang lawas maumay makabinipisyo sa gikaon. Pero kung ang kalag wala na lawas, di gyud na siya di gyud na siya mahitabong mukaon. So ang giandaman mga kaigsonan sa pagkaon, kung imong tan-awon dili kalag nga patay, kung dili kalag nga mga kita nga naay lawas. Ana na siya. Lamang kita mga Kristohanon mga kaigsonan, gidid-an bata sa pagdawat, gidid-an bata sa pag-ambit o pagkaon, mahitungod sa pagkaon sa mga kaigsuonan nato nga misaulog sa kalag-kalag. Doon ako'y basahon nga bersikulo diha sa buhat usa ni kapanan-aon ni Apostol Pedro. Buhat kapitulo 15 kun doon na mo'y Biblia, mga igsuon, diha sa bersikulo 20. Okay. Modiritso lang ko diri sa 22. Ang sulat ngadto sa mga magtutuong dili Hudiyo. So alang ni sa mga magtutuo nga dili Hudiyo, para ni natong mga hintil. Kay ikaw ug ako dili man ta Hudiyo, mga hintil man ta. Pero nahimo tang mga magtutuo. Nahimo tang katawhan sa Dios through ni Jesus Christ. Dili through sa atong church, dili through sa ato ang karatula sa simbahan, kundili pinaagi kang Kristo Jesus, nahimo tang katawhan sa Dios. 22. Unya nagkauyon ang mga apostoles, ang mga kadagkuan ug ang tibok simbahan sa pagpilig mga tao gikan sa ilang pundok aron ipadala ngadto sa Antioquia uban ni Pablo ug ni Bernabe. Gipili nila si Judas nga ginganlag Barsabas ug si Silas, mga tao nga gitamod pag-ayos sa mga kaigsunan, ug ilang gipadala kanila kining mosunod nga sulat. Ang mga apostolis ug mga pangulo sa simbahan
nga inyong mga igsoon nangumusta sa tanang mga kaigsoonan dili Hodeo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria o sa Cilicia. Nakadungog kami nga may mga sakop sa atong pundok nga gikan sa Jerusalem nga nagsamok og nagpalibog kaninyo tungod sa ilahang gipanulti bisag wala namo sila sugua sa pagbuhat niini. Busa sa among panagtigom nagkaoyon ang tanan sa pagpilig mga tinugyanan aron ipadalangan ha kaninyo. Mukuyog sila sa atong minahal nga mga higala nga si Bernabe og si Pablo nga naghalad sa ilang kinabuhi aron pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Busa among gipadala kaninyo si Judas ug si Silas nga maoy mosaysay sa mga butang nga among gisulti kaninyo. Ang Espiritu Santo ug kami magkauyon nga dili kamuhatagan og daghang mga palas-anon gawas sa pipila nga gikinahanglang tumanon. 29. Ayaw pagkaon sa mga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Ayaw pagkaon sa dugo o sa mananap nga gituok o likayin ninyo ang salawayong pakigilawas. Kung likayan ninyo kining mga butanga, matarong ang inyong gibuhat pag ayo-ayo kamo. Kining maong mensahe mga kaigsuonan gina-address nis mga dili Hodeo nga nahimong Kristohanon, nahimong mga magtotoo ug sumusunod ni Kristo nga mao kita. Giklaro mga kaigsuonan sa panahon ni Apostol Pablo ug sa mga apostoles nga sa dihang mikaylap ang maayong balita ug ang pagsangyaw mahitungod sa kaluwasan alang sa tanang mga tao, nagkadaghan ang mga magtotoo, niabot sa Cilicia, niabot sa Antioquia, even mga igsuon niabot pagyod sa Syria. Nya kining mga lugar dagko kay ni kung imong lantawon sa mapa, gamay ra kaayo ning Pilipinas. Unya anang panahon na daghan ang mga tao. Ang problema mga kaigsuonan sumalas atong gibasa, ang problema mao ni dunay mga nagwali dito sa Antioquia, dunay mga nagwali o nagtudlo dito sa Syria, even dito sa Cilicia. Kining mga nasura giwalihan sa mga Hudyo nga wala sugua sa mga apostoles. Kumbaga nabrinwas ang mga magtotoo dito sa Antioquia, nabrinwas ang mga magtotoo dito sa Cilicia o sa Syria mga kaigsuonan sa mga pagtulunan nga dili gikan sa balang Espiritu Santo. Unya kung imong tan-awon mga kaigsuonan, tungod sa nahitabo daghan na kaayong patuo-tuo ug daghan na kaayong mga kana bitang mga gidili, mga balaod sa mga simbahan ni ining maong mga lugara. Og matod pa tungod sa sitwasyon na ay mga magtotoo nga nangalibog, nabahin. Kay naa may mga magtotoo sa panahon ni Pablo nga nagsangyaw sad nga kinahanglan ang mga mutuo sa atong Ginoo mudawat sa mayong balita, kinahanglan tulion para maluwas. Mauna nga si Apostol Pablo mingklaro og mitinaw nga dili ang pagpatuli maoy gi-require sa Dios aron ang tao maluwas, kundi ang pagtuo. Unya nganong wala kaayo hatagig gibugaton ang bautismo tungod kay anang panahon na kasagaran sa mga Hudyo na bautismohan na kung imong lantawon sa panahon pa ni Ginoong Hesukristo tungod sa trabaho ni Juan ug sa mga tinun-an ni Juan. So kung imong lantawon mga kaigsuonan, dagahan kaayong mga Kristohanon nga nangalibog na atong panahon na
tungod kay duna po'y nga nagwali o nagsangya o nagtudlo nga wala giyahi sa balang Espiritu Santo. Munang ang nahitabo pertindaghana silang mga kanabitang mga balaod nga ang gikinahanglan ragyod mga igsoon alang sa mga dili Hudiyo kining upat ka sugo nga dala sa mga alagad sa Dios nilang Pablo ni Bernabe ug matud pa dinhi mga kaigsuonan nilang Judas napas Judas og si Silas, no? Unya ilang gidala kining maong mga tulumanon nga gikinahanglan nilang tumanon alang nis mga dili Hudiyo nga mao kita. Ayaw pagkaon sa mga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Ayaw pagkaon sa dugo o sa mga mananap nga gituok ug likay ninyo ang salawayong pakigilawas kung likayan ninyo kining mga butanga matarong ang inyong gibuhat pag ayo-ayo kamo. Pero dunay mga panahon mga kaigsuonan nga ang mga Kristohanon imbitahon sa iyang kaila, sa iyang amigo o higala, Brad, mangaon ta diri Brad. Unya, ang iyang amigo o kaila nga nanggibitar, dili pareho niya kanabitang tinuuhan o dili Kristohanon. Daghang mga sitwasyon nga inaana ang kahimtang. Unya ang Kristohanon mo iimbitar. Kung giimbitar ka nga ming sunod ka kay ang rason mangaon lang mo unya pag-abot dito kay pista man. Kumbaga na maday selebrasyon. Nagsaulog man di ay ang ginikanan sa imong kaila ug imong amigo sa maong selebrasyon sa ilang pagtuo. Unsaon man na nimo? Dili na lang kamukaon. Dunay mga advice si Pablo nga kung doon na kung gihatagan ka og pagkaon, ayaw na lang og pangutana kung gihalad bagwa. Pero dunay mga sulat si Apostol Pablo nga gikinahanglan natong utingkayon. Okay, mahitungod aning pagkaon sa mga gihalad sa mga Dios-Dios. Ato ni siyang utingkayon in aktual nga sitwasyon. Naa gyud sa Biblia. Okay. Naa sa unang Korinto kapitulo 8, mga pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. So aktual ni siya. Katong sulat, katong atong gibasa kaganina sa Buhat kapitulo 15, mensahe to siya mga kaigsuonan nga kumbaga wala pa makapanghitabo. Pero in actual mga kaigsuonan, mauna ni ang sulat ni Apostol Pablo. Unang Korinto kapitulo 8 versikulo 1. Nya gitaytulan gyud na niya og mga pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Karon hisgutan ko ang mahitungod sa pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Tinuod ang giingon nga kitang tanan may kahibalo. Hinuon ang maong kahibalo naghimo sa tao nga mapahitason apan ang gugma nagpalig-on. So diha giklaro mga kaigsuonan nga nahimong garboso o nahimong mapahitason ang tao tungod sa kahibalo. Munay kuyaw mga kaigsuonan kon naatay kahibalo nahimo hinuon tang mapahitason ngadtos uban. Mao hinungdan dali na kaitang makahukom ug dali na kaayo nato silang mahukman. Uy kuyaw kay naay mga pasidaan diha sa Roma kapitulo 14 nga di gyud dapat tamang hukom. Mao na nga usa sa ako ang kaila o sa ako ang mga kauban nga akong gikonsulta ang pastor. Ang pastor wa pagani mo tubag ang ako mga kaila
ang akong mga kaila, mga kaigsuonan, mauna ning tingog nga maingon na nga maka-imperno gyud na Pastor Gideon, maka-imperno gyud na Brad Gideon. Nya sa sige na ko og pamalandong sa pulong sa Dios, ibin si Ginoong Hesus nagpasidaan na og nagpahinumdom nga wala tatagaig authority sa paghukom. Subantayanan kay ni siya nga kanang mga tao nga ningkaon sa mga gihalad ngadto sa mga Dios, wala tay authority ana nga moingon nga maimperno gyud ka. Yes na tay kahibalo, pero dapat kanang kahibalo mga kaigsuonan nakapundar na sa Biblia. Okay, akong ipadayon. Versikulo 2, ang tao nga nahuna nga may kahibalo siya sa pagkatinuod wala mahibalo sa angay niyang mahibaluan. So dunay mga tao nga naghuna-una siya nga aswito kayo. Kabalo na siya. Pero ang tinuod wala day say kalibutan ug unsay ihang buhaton ug unsay iyang himuon sa angay niyang mahibaluan. Versikulo 3, apan ang taong nahigugma sa Dios nailhan niya. Pangutana, importante gyud kay ning gugma. Ang tao nga dunay gugma sa Dios dapat naasay gugma sa atong isikatawo. Unsaon kuno nato pag-ingon nga nahigugma ta sa Dios kung wala ta mahigugma sa atong isikatawo? Atong hinumduman, kung duna tay gugma sa atong isikatawo, duna tay respeto sa atong isikatawo. Usas mga problema tungod sa kahibalo ug tungod sa gitawag pagtuo sa tao, naputol ang respeto. Muna'y bantayanan, kung wala tay respeto, asa dapit ang gugma. Kung walay gugma, ang may tabo ana. Mga igsuon kos Ginoo, mahimot ang delikado sa panahon unya nga moatubang tas Ginoo. Kay ang tao nga walay gugma mga kaigsuonan, dali na kay nang makahukom. 4, busa mahitungod sa pagkaon sa kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios. Nahibalo kita nga ang mga Dios dili tinuod. Kumbaga wala na sila'y gahom, wala sila'y authority. Kumbaga wala gyud na sila. Mao ni sulat ni Pablo sa Biblia, dili gyud tinuod. Kumbaga dili na makaepekto nato. Nasayod kita nga usa lamang ang Dios. Bisan tuod kon dunay mga ginganlag mga Dios nga tuwa sa langit o ani aba hinuon sa yuta, bisag daghan kining maong mga Dios ug mga Ginoo, apan alang kanato nimo og nako natong tanan. Lakip si Pablo miingon, apan alang kanato may usa lamang ka Dios. Kini mao ang amahan nga nagbuhat sa tanang butang ug nagkinabuhi kita alang kaniya. May usa lamang ka Ginoo si Jesu-Kristo nga pinaagi kaniya, gibuhat ang tanang butang ug nagkinabuhi kita pinaagi kaniya. Apan ang maong kamatuoran wala hisayri sa tanan. Ang uban naanad nagayod sa mga Dios nga hangtod karon naghuna-una gihapon nga kanang pagkaon iyas Dios. Kuyang ang ilang konsensya og bation nila nga mahugaw sila inig kaon nila niini. Sa murabag makaepekto gyapon. Hinuon ang pagkaon dili makapaduol kanato ngadto sa Dios. Dili makadaot ang dili pagkaon niini o makaayo ang pagkaon niini. Buti pasabot wa gyoy epekto. Walay relasyon mga kaigsuonan. Kay ngano? Dili lagi tinuod ang Dios. Wala na siya, dili na siya makaepekto. Noibi apan pagmatngon kamo nga ang inyong kagawasan sa pagbuhat dili mahimong kapandulan ni adtong huyang sa pagtuo. Kay kon ang huyang sa konsensya makakita nga ikaw nga may kahibalo nagkaon dito sa templos mga Dios. Kung pananglitan katong mga Kristohanon
nga dili pa inana kalig-on ang ilang pagtuo, dali pa silang kanang mabackslide, dali pa silang makahukom, hala ning kaon, hala maimpierno gyud to, nakasala na gyud. Kumbaga inana ka kusog, inana pa ang ilang kahimtang, matud pa makasala sila og nakasala ka tungod nila. Ingon din hibusa kining maong tao nga huyang og pagtuo. Okay, bersikulo 10 akong balikan. Kay kon ang huyang og konsensya makakita nga ikaw may kahibalo, nagkaon dito sa templo sa Dios, dili ba siya madasig sa pagkaon sa mga kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios? Busa kining maong tao nga huyang og pagtuo, madaot tungod sa imong kahibalo, apan hinumdumi nga siya imong igsuon o gipakamatyan ni Kristo. Sa imong pagbuhat niini nakasala ikaw, kang Kristo pinaagi sa imong pagpakasala batok sa imuhang mga igsuon o pagsamad sa ilang huyang nga konsensya. Busa kun ang pagkaon makaangin sa pagpakasala sa akong igsuon, dili na gayud ako mukaon og karne aron dili ako mahimong hinungdan nga makasala ang akong igsuon. Unsay pinaka kanang giampingan ni Apostol Pablo? Kabalo ba mo unsa? Relasyon. Relasyon ang iyahang giampingan. Relasyon sa iyahang isig ka tao, isig ka igsuon diha sa Ginoo. Muna nga usas ako ang nakita mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kung dunay mga kaigsuonan nato nga makasala hinuon sila, kung makakita sila nga nagbuhat ka, for example, na kay mga igsuon nga murag maluya sila or kaha madasig hinuon sila nga magbuhat usab sa imuhang gibuhat, unya huyang pa ang ilang konsensya na sila'y pagduha-duha, makasala ka tungod nila. Unya dili na siya makatabang nimo. So ang imong buhaton ang paglikay na lang. Mao gyud nay pinaka importante, ang paglikay. Pananglitan, dunay mga napagyutoy nabasahan ako sa Biblia. I know kung nakabasa mo ani nga sako nang gikaingon nga kung gitunulan ka og pagkaon nga wa ka masayid gihalad ba nas Dios og wa, ayaw na lang pangutana, ayaw na lang pagpakisayon, kaon na lang sa ilang gidulot. Nguna nga usa sa mga problema kanang pag-apply bitaw sa mensahe. Sa Buhat Kapitulo 15 bersikulo 29, kaduha gyud na balika diha. Ayaw gyud himua ang pagkaon, ayaw og pangandoya or planuha ang pagkaon sa mga pagkaon nga gihalad sa mga Dios. Maunay mga tulumanon nga gikinahanglang tumano nato nga mga Kristohano. Lamang kung doon na tayo igsuon nga nakakaon or nakahimo og pagkaon o nakapaambit ni ini ngadto sa uban, dili na to kalimtan nga wala tay authority sa paghukom. Pero doon na tay katungdanan sa pagampo. Ang atong buhaton, ato silang iampo. Ato silang dadon sa atong mga pagampo. Og tagaan ta sa Ginoo, mangayo ta sa Ginoo og panahon nga ato silang masiran sa pulong sa Dios. Mao gyunay usas ako ang nakita sa Biblia. Problema lang sa ato karong sitwasyon, grabe na kataas ang tao mahitungod sa kahibalo. Pero ang problema, tungod sa kahibalo, wala na noon sila masayod ug unsay buhaton ug unsay himuon aron
mahimong epektibo ang ilang kahibalo. Kay usahay ang tao, ang kahibalo sa tao, nahimo ni noong hinungdan aron mawagtang ang relasyon ibin gani sa pamilya. Di ba kabantay mo dunay mga simbahan karon nga dili na sila makigpilusip sa ilang isig kasimbahan nga pareho rang Kristohanon kay lain na sila kay kuan mo sa ulog ra na og Pasko. Unya dili sila mo sa ulog og Pasko pero mudawat og bonus, mudawat og 13 man. Or kaha do na sila himuon nga murag Pasko ari nas Enero. Muna nga kung ato gyung susihon ang Kristohanon mga kaigsonan na bahin gyud siya. Pero usa sa ako ang nakita ra gyud no sa ato ang paghimahimay sa pulong sa Dios mga kaigsuonan, mao gyud ang pagampo dili ang paghukom. Kung doon na tayo mga kaigsuonan nga naghimo lang sa ingon, ato nang iampo. O pangayoon na to sa Ginoo nga maka-explain ta o maka-share ta sa pulong sa Ginoo. Sister Teresa matud pa pastor, maayong gabi kung usa ka Kristohanon nga adunay asawa ug mga asawa uban maluwas ba ana. Kung usa ka Kristohanon dunay asawa ug ang mga asawa sa uban maluwas ba ana. Palihog kuno ko og klaro sa imuhang mensahe Sister Teresa Tisi. Okay. Mga iko pasensya kay dili kay ko makakuha aning inani nga mensahe. Mayong kabi kung usa ka Kristohanon nga adunay asawa ug mga asawa sa uban maluwas ba ana. Kung ang usa ka Kristohanon na ay asawa unya mga asawa sa uban, kumbaga isa siguro mga asawa kung namatay na ang kapika sa kinabuhi kung ang giminyoan. Palihog kuno og iklaro kuno kay wa pa kay ko kapas ani. Sige. Si Gina Kamahalan, maayong gabi Pastor Gideon og sa tibok mong pamilya. God will bless you always uban sa tibok mong pamilya. Maayong gabi Pastor gikan Rochelle Gabas Singgit. Si Ruel Hadrake, salamat sa mensahe Pastor. Kay magulat ko sa inyo hang mga pangutana o kaha mga mensahe no. Pastor, mawala-wala imuhang signal. Okay. Okay raman ako ang signal dire. Salamat sa Ginoo kay nagmonitor ko, okay raman siya. Wala raman mo pidok. Pastor, na ako'y pangutana. Kung tagaan kog pagkaon sa silingan labi na kung November 1, kanon ba nako Pastor? O dawaton ba nako bisag hinalad na nga pagkaon? So nindot ni siya pangutana ha. Kanon ba nimo? Sumala sa gidiskas ni Apostol Pablo. Okay, wala man kamo adtos halaran. Wala man kamo kanabitang wala man ka mamista. Kumbaga gipadad-an lang ka. Tungod kay nirespeto sila sa imuha. Doon na sila pagbati pod sa imuha. Bisan kung kabalo sila nga dili sila pareho nimo og pagtuo. Wala nila himuang babag. Ang ilahang pagtuo aron dili kanila tumbayaon. Nindot biya kayo mga kaigsunan kung imong kaila, imong silingan muhatag nimog pagkaon. Nagpakita na nga ning build na ning kamot pud sila nga pagtukod og relasyon ninyo. Unya tungod sa imong kahibalo, tungod sa atong kahibalo, giputol na to atong relasyon. Kabalo ba mo mga kaigsunan ang did-an ra gyud ang kana bitawng ang gikasuk-an ra gyud sa Ginoo katong mga naay kahibalo apan walay hustisya.
Mao ni bantayanan kay nato mga Kristiyanon, bantayanan kay ni. Ang gikasuk-an ra gyud sa atong Ginoong Hesukristo, katong mga taong dunay kahibalo apan wala nila tagaig gibug-aton ang hustisya, ang kaluoy. Tungod sa ilang kahibalo wala na sila'y kaluoy, dali na kay silang mahukom. How about atong mga Kristohanon? Natay kahibalo. Pero kumusta naman ang atong mga kaigsuonan nga naa pas kalibutan? Sa Biblia, dunay angay likayan. Kinsa ang mga angay natong likayan? Katong mga Kristohanon nga mga hipokrito. Pero katong mga tao nga nanginahanglan na sila kaluwasan, nanginahanglan nagkahibalo, nanginahanglan na sila sa mensahe sa Ginoo. So naningkamot po na sila og build og relasyon. Kon paminaw na to ang sulat ni Apostol Pablo nga gitagaan kag pagkaon, kabalo ba mo ang paghatag og pagkaon usa ni ka paghatag og respeto nimo? Unya nangandoy na sila nga mo build sila relasyon nimo. Usa sa tanan mingtahod na sila nimo. Nahingawa o kumbaga daghan kaayo nga pwedeng huna-unaon nga mga maayo nga huna-huna mahitungod kung hatagan ka. Nya hinumduman nato kanang pagkaon wala na say gahom. Bisan kapila pa na ihalad, wala na'y gahom kanang maong. Matud pa ni Apostol Pablo kanang mga Dios wala na sila'y dili na sila tinuod. Sumala sa sulat nga atong gibasa. Pero kung dunay mga Kristohano o atong mga magtotoo nga makakita nimo, laming dawat ay ako sugay kang mihabhab. Ay na lang na dawata. Ay na lang na kana bitawng kumbaga imo na nang balibaran. Nya pasabton lang nimo. Gawa sina ng mga kanang gihalad gyud kumbaga parehaan ng dugo-dugo. Likayan nato na. Nya sa lawayong pakigilawas. Pastor, patabang ko. Okay, ako na ning gi-screenshot no, kalintora, sipon. Kinsa pa doon ay mga mensahe din Mayong gabi sa tanan, amin. Amin, Pastor, full gospel ang sundon. Gikan ni Joanna Ukulam. Salamat kay ni Jerby Rimes no sa imuhang pag-share. Nya ako lang yung ipasidaan katong Gideon Candelario nga dili kana bitaw nga bag-ong account nga wa pay tuig dili na ako'y nagama. Dunay tao anang nga nagama dili na ako. Nya mao siguro nay nag-profile og dili mao. Sige. Kay ako nga tagaan pagtagad inyong mga mensahe. Si Felix Mantog Juvilin, maayong gabi pastor, kung sa purok nag-araw katapos adunay pagkaon, pwede ba magkakaon ana? Maayong gabi pastor, kung sa purok nag-araw matapos adunay pagkaon, pwede ba magkakaon ana pastor? Sa purok nag-araw sama na kanang nagselebrasyon des inyuhang purok. Dili ko kay kaapas no, mga ikog pasensya kung unsa ni sitwasyon, unsa ni kahimtang. Sa ako nasabtan kung doon ay mga pagkaon des inyong nga unsa ni purok nag-araw. Dili lang kay ko makaapas. Sige. Si Romilito Gayoga, mayong gabi pastor, request kog song hangtod may kinabuhi. Buhi ang iyang asawa pastor, gibulagan niya nagpakig-uban sa uban. Lalaki mao kana akong gipangutana. Dili na sa pwede.
Di na siya pwede. Kuan man na siya, adultery man na siya. Na mga ginanay kaso diri sa ato ang nasod unsa pa ka sa Ginoo. Maka-impierno magani ng kana bitawng gahuna-huna lang gani ka mahitungod sa pagpanapaw. Mao na nga di gyud na siya sala gyud na siya sis. Di gyud na siya wa gyud na itugot sa Ginoo. Maunay usas mga gikinahanglang likayan. Kinahanglan putlon gyud ang relasyon nga dili uyon sa mensahe sa Dios. Pastor, buot pasabot dili di ay pwede mag-celebrar sa panahon sa kalag-kalag or moadto sa lubong para manglimpyo niya dagkot og kandila. Okay, gikan ni Mary Joy. Buot pasabot nga dili pwede nag-celebrate sa panahon sa kalag-kalag. Ang Biblia mga kaigsonan wala gyud siya tudlo nga magsaulog tag-adlawng kalag-kalag. So kung wala na itudlo mga kaigsonan, nganong ato mang buhaton ang wala itudlo sa Biblia, wala itudlo sa Dios. Og mahitungod sa pagpanagkot, unsay rason ug asa nato na makit-an ug unsang klase nga pagtudlon-an ang mahitungod sa pagpanagkot. Subuti pasabot kitang mga Kristiyanon dili ta mobuhat sa mga buluhaton nga wala itudlo sa Dios. Kitang mga tinun-an ug sumusunod ni Kristo mubuhat ta ug mosunod ta sa mga gitudlo ni Kristo. Unya wala man gyud na itudlo ni Kristo. Pero pag panglimpyo ay problema. Manglimpyo ka pero kung managkot ka wala gyud na itudlo sa Biblia. Kitang mga Kristiyanon kumo kay ang atong gisunod si Kristo man. Nahimo tang Kristohanon tungod kay gisunod nato si Kristo. Dili ang tao. So wag yun na gitudlo sa Biblia muna nga dili nato buhaton ang pagselebrar or ang pag-adtog minteryo aron managkot. Wala na gitudlo. Even ang naay mga pari, mga kaigsuonan nga nagteaching na anak karon nga ilang gitambagan ang mga tao nga dili na kinahanglan nga magdala mog mga pagkaon ilimnon ngadto sa minteryo. Naablihan sila ba? Dili na mistil pang managkot didto. Nay mga pari nga nagwali ana. Ibin ang mga pari, mga kaigsonan na bahin sad ang ilahang kanang pagpanudlo mahitungod sa kanang simbahan. Dunay mga pare, mga kaigsonan nga grabe ka strong sa ilahang pagkakatoliko. Naapoy pare gyud nga akong nakita mga kaigsonan nga biblical nga muwali. Si Bernadette Maturan, maayong gabi pastor, mangutana ko kung unsay kahulugan ani nga litra nga naa sa Biblia. Salamat sa pagpasabot. God bless. Kahulugan unsa nga litra? Mga ayong gabi pastor, mangutana ko kung unsay kahulugan ani nga litra. Unsa nga litra nga naa sa Biblia? Kanang salamat sa pagpasabot. Naa sa Biblia. Okay. Unsa man nga unsa man klase nga Biblia imong gigamit, Sister Bernadette? Kay basi og naa na sa ubos. Kana manggong na ay okay. Akong tan-awon ha ang Bible. Kung pananglitan kanang nakakita kag na ay mga kanang gagmay naa na sa ubos diri. Kung makakita kag mga gagmay nga mga dayong I, dayong D na diri, imo na siyang tan-awon nga ang iyang reference ana na diri sa ubos. Okay. Like
example, kay ditsura ko sa ukab kog Biblia, kay makita ko og naay mga liter dire. Ang sa man mga liter, wala ko kita. Dire sa kuan, maghukom kapitulo 1. Maghukom kapitulo 1 bersikulo 16. Ang mga kinahanon nga kaliwat sa ugangan ni Moses nanungas uban sa katawhan sa Juda gikan sa syudad sa mga palmira. Unya kanang litra nga palmira na ay di nga gamay, a small d. Ang iyahang kuan ana, kanang reference ana, nas ubos. Pangitaon nimo ng d. Okay, asa man D? Naa sa verse 16 nag-ingon syudad sa mga palmira. Dugang mga explanation mahitungod aning mga palmira. Dili yun na siya palmira nga kahoy, kundili syudad di ay siya sa syudad sa mga palmira. Pero diri gi muragi shortcut ra ba? Mauna siya ibot ipasabot. For example, di apagyod bersikulo sa unahan, ngadto sa kamingawan sa Judea sa habagatan sa Arad, namuyo sila dito uban sa mga Amerikanhon. Unya na napoy gamay nga unsa nang 16 gyapon, Amerikanhon sa Hebreo katawhan. Sa muna siya dugang mga information ang buot ipasabot anang I, D ug E. I hope na nakatabang ko nimo. Salamat kaayo sa imong pangutana, Bernadette Maturan. Si Kubi Jan Sirmon, good evening Pastor. God bless po from Negros Occidental. Salamat kaayo. Mayong gabi Pastor og sa tibok nimong pamilya og sa tanang nagsunod sa imuhang programa. Salamat kaayo Pastor. Ang Dios naghatag maayong panglawas og kahibalo sa pagsabot sa pulong sa Dios. God bless Pastor. Salamat sa pagpasa. Way sapayan ang Dios magpanalangin. Maayong gabi Pastor, do na ko'y pangutana, dili na ba dapat ampuan ang patay? Ang tubag sa Biblia dili na. Ngano? Dunay boundary, dunay bungaw. Wala nay makaadto didto nga gikan diri. Wala na poy maka anhi dinhi nga gikan didto. Unya unsa giingon dinhi kay dili na ba dapat ampuan ang patay? Dili na. Wala nay panahon, tapos na. Tapos na ang tanan. Unsa may rason nganong ato pa silang ampuan? Ang atong ampuan og dadon sa mga pang-ampo katong mga buhi nga makahinulsol ug makabalik sa Dios. Katong mga tawo nga matay, tapos na ang ilahang kinabuhi sa kalibutan. Kumbaga, wala na sila'y madawat, wala na sila'y maani, wala na kapuslanan kung ato pa silang iampo. Unya, wala po na gitudlo gyud sa Biblia. For example, kung ang pag-ampo sa mga buhi para sa mga patay makaluwas, dili na mo anhi si Jesus. Kay naa man di ay pamaagi aron ang tao maluwas. Inana lang nga mga mensahe. Araw ng purok na Pastor. Adlaw sa mga kamalig. Adlaw ng purok. Problema kaon lang mo dito. Pero kung dunay mga tao nga makuan ang ilang konsensya, kana bitaw makasala hinuon sila tungod sa imong pagkaon, ayon na lang. Munay gitambag ni Pablo. Araw na manakaon ana Edgardo Miral. Pastor, maayong gabi, ipariha na ako sa trabaho kay nangamo rakoon niya libre ko kaon, pwede ra na. Importante imuhang gi kana bitawng actually
sa dihang nangamo ko, kabalo sila nga Kristohanon ko. Kabalo punta nga kanang ilahang pagkaon, kumbaga katong giingon ni Apostol Pablo katong kanang mga Dios-Dios, wala, dili gyud na tinuod nga Dios-Dios. Dili gyud na tinuod ba? Kumbaga wala na sila authority nga makapahilabot, makapahugaw sa tua. Pero kung pananglita na ay mga tao nga mura og maguba ang ilang konsensya, makasala sila, nan makasala sa ka tungod nila. So ang mahitabuan na ang imong buhaton likay na lang ang pagkaon. Si Romilita Bugais, maayong gabi pastor, na ay ubang Kristohanon magdala pa og bulak lubong kay anniversary daw sa kamatayon. Okay. Ang pagdalag mga bulak dito, wa man ay problema. Ang problema diha kung magampo na kas Ginoo para sa mga taong patay. Wa man ay problema kung magdala ka dito bulak. Ang problema ana kung magdala kag bulak dito, unya imo silang pakikistoryaan nga nagdala gyud kog bulak para nimo, mao mo gyud ni imuhang kuan kanang mao gyud ni imuhang say tawag ana munay imuhang ganahan. Wala na. Pero kung magdalag po kag bulak dito, unsa po rason nung magdalag kag bulak? Ana no? So dili sad para sa ako alang, kung ako lang pasultihon na wala na sa Biblia. Kung kalipay nimo ang pagdala nga basta kay wala lang gyoy relasyon sa imuhang pagdala og bulak ngadto sa imuhang pamilya nga namatay. Kumbaga wala kay mga pulo nga imuhang buy-an, inigdala nimo bulak. Nagdala ra ko og bulak kay kuaning kanang gihandom nimo ang pagkamatay sa imuhang mahal sa kinabuhi. May problema. Pero ang problema ana kung nakiksulti na kas mga nangamatay, mao na problema. Dili gyud na siya pwede ang pagpakigsulti sa mga nangamatay or ang pagampo sa Dios alang sa mga nangamatay. Di nato na makitaan sa Biblia. Si Dave Miguito, simple radyod kaayo. Sabton ang mensahe sa Ginoo kung wala gitudlo sa Biblia nganong buhaton paman nato. Ana gyud, no? Salamat kaayo ni Brad Dave Miguito Garces. Grabe ra gyud ka simple. Nganong ato mang buhaton ang wala gitudlo sa Biblia. Dalaygon ang Dios, no, sa kaalam gikan sa Ginoo. Si Jima Peresores, good evening pastor, kung hatagan di ay mighinalad like budbod or bibingka, pastor kay hapit na kalag-kalag, dili di ay pwede kaunon? Di ba ang hugaw pastor kana man mugawas sa atong baba or bati pinulungan nga nagikan sa atong baba? Munay giingon ni Apostol Pablo, gawas nun ta nga mukaon. Pero ayaw lang tuguti nga dunay mga kaigsuonan nimo nga maguba ang ilang konsensya. Kumbaga ang ilang pagtuo magduda, kana bitang magduha-duha na hinuon unya mubuhat pot sila. Pero ang pagkaon sa kanang gitawag hinalad sa mga Dios-Dios natong mga Kristohanon, gidid-an kita. Gidid-an ta sa pagkaon sa mga pagkaon nga gihalad sa mga Dios-Dios. Muna ang niingon si Apostol Pablo, pilion niya ang pagbalibad sa pagkaon. Ang tinuod na siya, insakto ni siya, Sister Jima, kanang ang makapahugaw sa ato ang pagkakristohanon, kanang mugawas or kanang ato mga pinulungan nga dili maayo. Kay ang mga pinulungan nga dili maayo gikan gyud kasing-kasing. Maunay makapahugaw. Lamang
Kay gitudlo man sa Biblia nga dili ta pakaon sa mga pagkaon nga gihalad sa mga Dios. Dili pod insakto nga ato ng supakon. Dili sad makapahimaya sa Dios tungod kay usana nga gikinahanglan nga atong tumanon. Og kini matarong kana nga buhat sumala sa atong gibasa sa Buhat kapitulo 15 bersikulo 29. Tama gyud na pastor, kay bisag patay na dad-an pag-alak, patay na gibisyo pa. Patay na gabisyo pa. Grabe yun, no? Patay pa niya. O niya, samtang buhi, sige nga ganong bisyoso pud kaayo. Niya sa dihang patay, gusto nun magbisyo. Bitaw, no? Sakto sad ning imuhang mensahe. Sa Grab Vargas, salamat pastor sa imuhang pagpahinomdom mahitungod sa pagpangnagkot sa panahon sa kalagkalag, pastor. Kay managkot ra ba mi sa kalagkalag. Wala na iposlanan kanang pagpanagkot. Ngano? Kung naa pa nay kapuslanan, gitudlo na nas Biblia. Wala nay relasyon nato og sa mga patay. Di na siya makatabang. Dili mo makit-an nga mga apostoles na nagkot sa ilahang mga ginikanan nga nangamatay. Tapos na ang history. Matod pa sa libro sa Solomon, natapos na ang tanan. Si Ate Lot, maayong gabi, hallelujah, matod pa. Si Jandre Maril, maayong gabi, pastor, mangutana lang ko aning gisulti sa unang Korinto 10:20. Salamat. Okay? Salamat kayo sa inyo nga paghatag og panahon. Ako ni siyang tagaan og pagtagad. Unang Korinto 10:20. Unang Korinto 10:20. Ingon din ang gipasabot ko mao nga katong gihalad diha sa mga halaran, dili magtotoo gihalad ngadto sa mga yawa, dili ngadto sa Dios. Dili ko buot nga mahimong kamong kabahin sa yawa. Okay. Mahitungod ni sa atong kuhaon ang ihang konteksto, pasidaan sa paglikay sa mga Diyos-Diyos. Kisalamat kaayo. Ingon din ang naghuna-una nga siya ligon pagbantay nga dili mapukan. Ang nalapas na daig ko. Sige, ako ni siya nga basahon diri sa bersikulo 1 hangtod sa 10. Mga igsuon, buot kong hinumduman ninyo ang atong mga katigulangan nga gipanilipdan sa panganod ug nilatas sa dagat nga pula. Pinaagi sa panganod ug ang dagat gibunyagan silang tanan ingon mang sumusunod ni Moses. Nagkaon sila pagkaon nga espirituhanon ug nanginom sa tubig nga espirituhanon, kay nanginuman sila gikan sa espirituhanong bato nga mikuyog kanila o katong bato mao si Kristo. Apan bisan pa ni ana wala kahimot-i sa Dios ang kadaghanan kanila, busa gilaglag sila og nakatag ang ilahang mga patay lawas didto sa waaw nga dapit. Kining tanan mga pasidaan kanato aron dili kita magtinguhag daotang mga butang sama sa ilang gihimo ug dili magsimba sa mga Dios sama sa gibuhat sa pipila kanila. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, milingkod sila aron pagkaon ug pag-inom ug mitindog aron pagsayaw. Dili kita makigilawas ingon sa gibuhat sa pipila kanila, busa nangamatay ang 23,000 kanila sulod sa usa ka adlaw lamang. Dili nato sulayan ang Ginoo sama sa gibuhat sa pipila kanila, busa gipamatay sila sa mga bitin. Ayaw kamo pagbagulbol
sama sa gibuhat sa pipila kanila nga gilaglag sa anghel sa kamatayon. Ingon niini, tungod niini, kadtong tanan nga nahitabo kanila nagsilbing mga panig-ingnan, apan gisulat kini aron pasidanan kita kay ania kita sa panahon nga hapit na moabot ang katapusan. Ang naghuna-huna nga siya lig-on magbantay nga dili mapukan. Ang tanang tentasyon nga nagian ninyo nagian usab sa kadaghanan. Kay ang Dios mutuman gayud sa iyang saa, dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalahutay ug unya makalingkawas gikan niini. Busa mga igsoon, ayaw kamo pagsimbas mga Dios. Gisulti ko kini kaninyo ingon nga mga tawo nga mabuot. Kamo nay mahibalo nga magtimbang-timbang sa akong gisulti. Ipasalamatan nato ang Dios tungod sa kupa sa panalangin. Matag inom ninyo gikan niining maong kupa, nakig-ambit kita sa dugo ni Kristo, og matagkaon nato sa pan, gipikas-pikas ni nakig-ambit kita sa lawas ni Kristo. Kay may usa lamang kapan, og bisan daghan kita usa lamang kita kalawas, kay nakig-ambit man kita sa usa lamang kapan. Huna-una ninyo ang gibuhat sa mga Israelita, kadtong nagkaon sa halat nga sinunog, nakaambit sa pag-alagad sa Dios diha sa laran. Wala ko mag-ingon nga may bili ang Dios o ang pagkaon nga gihalad ngadtos mga Dios. Ang gipasabot ko mao nga katong gihalad diha sa mga halaran sa dili magtotoo, gihalad ngadtos sa mga yawa, dili ngadto sa Dios. Dili ko buot nga mahimo kamong kaabin sa mga yawa. Dili mahimong muinom kamo gikan sa kupa sa Ginoo ug sa kupa usab sa mga yawa. Dili mahimong mukaon kamo diha sa kanaanan sa Ginoo ug sa kanaanan sa mga yawa. Hagiton ba nato ang Ginoo aron mga bubuho kanato? Nagtuo ba kamo nga kita gamhanan pa kay kaniya? Makahimo kita bisan unsa, nag-ingon sila. Tinuod kana apan dili ang tanan butang makaayo kanato. Makahimo kita bisan unsa apan dili ang tanang butang makapalig-on kanato. Kinahanglan walay magtinguha sa kaugalingong kaayuhan kundili sa kaayuhan sa uban. Makahimo kamo pagkaon sa bisag unsa sa karne nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa konsensya. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini iya sa Ginoo. Kung dili magtotoo mo dapit kaninyo sa pangaon og muho. Kung ang dili magtotoo mo dapit kaninyo sa pagpangaon og mihukom ka sa pagkuyog kaniya, kaon sa idulot ninyo og ayaw pagpangutana tungod sa konsensya. Apan kung sultihan kamo nga ang maong pagkaon gihalad ngadto sa mga Dios, ayaw pagkaon tungod kaniya nga nagsugilo niini kanimo og tungod usab sa konsensya. Dili ang imong kaugalingong konsensya kundi ang iyaha sa nagsugilon kanimo. Kung may mangutana nganong but-an man ang konsensya sa laing tao sa kagawasan, ang kagawasan ko sa pagbuhat, kung nagpasalamat ako sa Dios alang sa akong pagkaon, nganong sawayon man ako sa mahitungod sa pagkaon nga akong gipasalamatan sa Dios. Busa kun mukaon kamo og muinom og mubuhat og bisag unsa, buhata sa tanan sa pagpasidungog sa Dios. Paningkamot nga dili kamo mahimong hinungdan nga makasala ang mga Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo o ang simbahan sa Dios tungod kaninyo. Sunda ang akong gibuhat, gipaningkamutan ko ang pagpahimuot sa tanang tao, sa tanan kong gibuhat sa walay paghuna-huna sa kaugalingong kong kaayuhan, kundili sa kaayuhan sa tanan aron sila maluwas. Kung imo ni siyang i-verse to verse mga kaigsuonan, kung dili nimo ni sa basahon, dili nimo makita masabtan ang kinatibuk ang mensahe niini. Ang pangutana mga kaigsuonan, ang unang Korinto kapitulo 10:20.
Kung kanara ang atong basahon mga kaigsonan, dili nato masabtan ang kinatibuk ang mensahe mahitungod sa mga sitwasyon o kahimtang nga naa sa kinabuhi sa tao. Mao na nga akong gibasa tanan. Buti pasabot, tinguhaon nato ang kaayuhan sa uban. Aron sila madala nato sa Ginoo, aron sila makaila sa Ginoo. Pero alang ni adtong mga tao nga mudani kanimo, mudala kanimo, aron ila kang kanabitang ila kang taralon pinaagi sa pagkaon, ayaw pakigsalo nila. Dili maayo mga kaigsuonan nga nakigiusa ta sa Dios at the same time makiguyon o makighiusa ta nila. Kana bitang makipista, bawal na. Ingon nga kita sumusunod ni Kristo. Pero bahin sa pagkaon mga kaigsuonan, wala na siya, kumbaga, giingon ni Apostol Pablo, wala gyud na siya kanang bisa bitaw. Pero kung muhuyon ka dito, mujuin ka dito, kay pista sila, naghalad sila, mga igsoon, dili gyud na siya ikapahimaya sa Ginoo. Dili pwede nga kana bitang muuyon ta, unya at the same time ni uyon ta sa Ginoo, muuyon sad ta nila. Mao nay buot ipasabot ani nga mensahe. Si Jandre, mayong gabi pastor. Okay, ako na ning nabasa no. Ang angay nga mga buhi ay iampo dili ng mga patay. Gikan ni Joanna. Mao gyud. Hilda Luang, makasala ba ang tao pastor kung mukaon og karne para sa kalag-kalag? Dili makasala. Gawas lamang kung imo nang gihalad sa Dios-Dios. Pananglitan ni ambit ka karne. Lisod man sad kaayo nga wala ka mo kuaning muka og karne, wala ka mo ambit og karne kay kalag-kalag. Nahadlok na noong kas kalag-kalag. Imo na noong gikadlokan ang kalag-kalag, murag mas ipanoon ang pagtuos kalag-kalag kaysa imuhang pagtuos Ginoo. Pastor, na ay mga great, okay, murag hinay gyud tinuora ang signal no. Pastor, na ay mga great og happy birthday in heaven sa ilang mahal sa kinabuhi nga patay na dili daw mao kana kay ang mga patay wala pa daw sila sa heaven kay naa pa daw sa lubnganan kay unya na hukman inigbalik sa Ginoo. Actually kanang moingon ta nga kanang naanagyod sila sa langit. Mga igsuon, kung imo na siyang palaluman mga kaigsuonan mo, naghukom ra bagyapon ta na. Kana moingon nga at kuha na sila sa Ginoo, to anagyod sila sa langit, nanagyod sila sa Ginoo. Actually tungod na sa bersikulo diha sa Hebreo, kapitulo 9, bersikulo 21. Tungod na ani. Tungod kay mituod ta og midawat ta ani maumensahe nga ang tanan nga naa sa Ginoo, nagyod na sa Ginoo. Ang tanan nga iya sa Ginoo. Hebreo kapitulo 9, bersikulo 21. Okay. I'm sorry no, dili ni mao. Ako sa na yung kanon ha. Hebreo dili 9. Limot tagi ko naa sa city, akong tan-awon sa city. City or 9 ba to? Okay, 9. Sorry, naas 9. Hebreo 9. 9, ako sang pangitaon ha. Basta kay naato sa 9. 9, sugod kog 26. Kaysa ingon magantos unta siya sa makadaghan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Karon nga hinapos na ang tanang panahon, nagpakita siya sa makusa og alang sa tanang panahon aron pagwagtang sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos niya na
hukman siya sa Dios. Human siya mamatay, hukman siya sa Dios. Pero doon na gitawag sa Biblia nga katapusang hukom. Katapusang hukom. So muna'y gipakita sa Biblia ug muna'y ginasulat sa balaang kasulatan, muna'y atong tuuhan. Ang wala gisulat sa Biblia, mao ra nay dili na pud nato tuuhan. So wala mang pod moingon ang Biblia nga kana bitawng ang tanan nga mga nangamatay tuan na sa langit. Actually, ang giingon sa Biblia dunay langit. Pero dunay bag-ong langit. Maunay time nga ipakanaog ang katapusang hukom. Ang pagsulod na sa bagong langit, kung makasuod ba ta og di sa bagong langit. Si Rizal, thank you Lord sa imuhang minsay. Thank you Pastor Gideon sa pagpasabot nimo namo, dalaygon ang Dios. God bless Pastor, salamat sa pagbasa. Gikan ni Rizal. Si Aldrin, maayong gabi nimo diha Aldrin. O si Mary Joy, Pastor, kanang mga celebrate pod og 40 days sa tao nga namatay. Tuig dumdum sa patay, dili pod ba pwede? Wala pod na nato, wala po na gitudlo sa Biblia. So kuan na siya kanang pagtuo ra gyud na sa tao. After 40 days mobalik gikan sa pagkamatay, mobalik kuno ang kalag. Nya mo nay giingon sa ako ang kaila nga gikan sa pagkamatay siyang anak, ang amahan ug ang inahan naghulat og 40 days. Pag abot yun sa 40 days, nagbutang silag abo. Unya gikan sa ilang pultahan ngadto na sa higdaanan sa ilang anak nga namatay. Unya pagkabuntag ilang gilili, ang abo dunay tunog. Nihilak sila kay ila kuno tong anak. Wala na nas Biblia. Pagtuon na nas tao. Si Rindo dunay nir. Maayong gabi Pastor, unsay pasabot aning kundamgo nga ako papa dugay raman namatay. Tuig pa ko usa pa ko katuig. Pastor, unya ako nagdamgo nagistorya mi taos pertingin akong hilak kay ako man siya gimahay. Iya ko gibiyaan ug sayo unta imo makita akong comment. Salamat Pastor. Dunay mga panahon nga mga daghang kay mga hinungdan nganong magdamgo ta. Dili tungod kay dunay mensahe, kundi tungod sa ato ang mga pangandoy o tinguha or kanang kamingaw. Na ay mga panahon nga magdamgo ta nga bisag wa ta maghuna-huna apan tungod kay nangandoy ta. Sa imuhang damgo, nagdamgo ka sa imuhang papa, asa to dapit. Damgo ka nga kumbaga wa man gyud ka kakita gyud sa imong papa kay usa pa man ka katuig namatay na imong papa. Unya matod pa Pastor, unya ako damgo nagistorya mitas perti nako hilak kay ako man siya gimahay. Minsay ana nga kanang gibati kag kamingaw, kumbaga nangandoy ka nga makita unta ka sa imong papa. Kumbaga kita mga tao, realidad nato mga kaigsonan nga nanginahanglan ta ginikanan. Mao na nga usa sa mga misupli sa ato ang panginahanglanon sa ato ang pagbati sa atong mama or papa nga kumbaga alang sa mga kanabitang wala gyud kakita, ang presensya sa Dios ang mo kanabitang muhupay ang mulig-on. So ang imuhang buhaton paduol kanunay sa presensya sa Dios. Si Lynn Abuda, unya katong nanghalad akong papa Pastor kay wala man mi alamag ato. Namugnaw na lang ang mga pagkaon perting hulat namo kanus sila mahuman og kaon. Nakatulog na lang mi Pastor ipaabot, wala jud koy nakit-ang kalag nga nanihapon
o gihalad sa akong papa. Naatoy mga tuba, sigarilyo, tabako, dahon, salumboy, kay naamay mga anak ang akong papa nga mga palainom. So maoto pastor na ilad mi atong panahon na. Sakto ka. Pertigyo mong ilada ato. Kuan na siya kanang patuot-tuog yun na siya. Mga tinumo-tumo na siya nga wala gyud magbasis Biblia. So kuan na siya. Dili gyud na siya mao. Ibin ang Katoliko ha, doon ay mga pare nga nagwalis. Ako nagikayon ibin sa social media, doon ay mga pare nga ayaw na mo pagdala og mga tuba, ilimnon, sigarilyo dito sa minteryo. Kay wala na namo gitudlo. Mga pare na ha. Pero doon na pag yung mga Katoliko sad nga moadto pog minteryo maghalad ra po didto, magdalag mga pagkaon. Tungod kay naa sila sa pagtuo. Pero sa tua wala gyud na siya. Dili gyud na siya. Wala gyud na sa Biblia. Sakto ka, ilad na siya. Tungod sa respeto sad, ila sa nang patuo, no? Ila na siyang pagpatuo. Wala gyud imong signal pastor. Ang hinay siguro tungod sa dagom, no. Si Melinda Riambonanza. Okay, si pastor na ay Kristohanon ba na maligya og karning sa adlaw sa kalag unya mamalit pod ang mga Kristohano na subay ba na sa Biblia. Actually ang pagpamali og pagpamalit matungon man na sa unsa man ni adlaw sa kalag og dili adlaw, matungon mas adlaw sa kalag og dili adlaw sa kalag ang pagpamalit og pagpamaligya. Normal na siya. Gawas og tagaan nimo na sa meaning. Tagaan nimo na siya og kanang panabot, moingon ka nga ala na maligya siya kay kalag-kalag man. Ala ning kuha sa karne kay kalag-kalag ihadag ng ihalad. Ikaw na nay nakasalaan na. Pastor na ay Kristohanon ba na maligya og karne adlaw sa kalag? Unya namalit pod ang mga Kristohanon subay ba na sa Biblia? Actually dili na siya kuan kanang normal ra na siya. Naay na maligya og naay na malit. Normal ra gyud na sa Sister Romilita Bugais. Normal ra gyud na siya. Si Napoleon Romano Dinglasa, salamat kaayo nong Napoleon ato ison nga nanukad sa imos Cavite. Salamat sa Dios dahil sa imong mga paliwanag dong Gideon, maayo ka pa malinaw ang imong paliwanag tungkol sa imong paksa sa mga Diyos. God bless Pastor. God bless nong Napoleon. Salamat kaayo. Ako ning first cousin nya naa po ni sa Manila. Si Dib Minggito na aman gani mo ingon nga bantay baya mi nga mga buhi kay ikaw makakita namo. Naunsa naman hinuon ang mga nintaliwan naman hinuon gihimong magbalantay dili na. Tungod na sa ilahang pagtuo nga wala gyud taon pod kana bitawng wala taon tudloi sa Biblia. Bulahan ba gyud kaita nga na kat-on sa Biblia lamang dili na to ipataas atong kaugalingon tungod sa atong kahibalo. Hinuon atong gamiton atong kahibalo aron maluoy ta nila og kining atong kaluoy para nila mao ni muduso nato aron mawalihan og masangyawan nato sila og madala diha sa atong mga pagampo. Ana na siya. Mao nay trabaho natong mga Kristohanon. Ha? Nga katong mga tao nga wala pa sa Ginoo, atong pangayoon sa Ginoo nga Lord gamita ko aron madala sila diha sa pulong sa Ginoo. Dili kay magpataas ta sa atong kahibalo, malayo noon sila unya sirad-an nato atong pakigrela kana bitawng pagbuild og relasyon. Di na noon ta kawali nila. Si Gina Kamahalan, salamat pastor kay nakadungog lang nako diha sa social media pastor nga ang nagsulti. Okay. Mariluna Sigira, maayong gabi pastor, akong gipangutana nimo nga nagdamgo kog bitin. 5 jud ka gabi balik-balik unsa kahay pasabot. Magbantay ka tungod kay ang minsay sa bitin usa ni sa kanang pagpangilad or pagpanglimbong. Ug usa ni sa pagpakita nga kana bitawng linglahon ka, ilaron ka. Nya review ka
nga walay tawo nga makailad nimo, walay tawo nga makalimbong nimo. Unya ang imong buhaton, tuuhi og sunda ang Biblia. Di gyud ka mailad. Si Rin Donay Nerde ay malimot yung ko ani. Tinuod jud na pastor, sige jud ko handom nga makita nako akong papa og mama kay pareha man sila namatay nga gamay pa ko. Kuan na siya. Kuan gyud na batasan gyud na sa ato ang pagkatao sa kalibutan nga mangita gyud tag mamag papa. Munang kuan gyud na ang imuhang kalag, ang imuhang pagbati ba nangandoy gyud ka ana. Munang magdamgo kanila. Bitaw pastor na adyoy pare nga biblikal kaayo ang wali. Mga pare na sila nga nagbase jud sa Biblia. Naay mga pare nga nagwali lamang wala pa nila na i-deklara gyud ng kanang about larawan kay di na po niya sila kawali. So dunay mga inaana magbantay gyud ta ana kay dili tanang pare mga kaigsuonan nga wala magwali sa Biblia. Naay mga pare nga gitanyag gani nila ang Biblia. Oh, naay mga pare nga ang Biblia mo ilahang sangyaw. Ako mabless ko mga kaigsuonan inana mas makawali sila sa mga tao. Nya mo nay usas mga tubag natos mga pagampo. Kay kita di magita makawali pod sa mga kuan nila kanang mga kauban nila. Di ta makawali kay ngano man dili ta nila paminaon kumbaga. Pero bless kaayo ta ug bless pod ang mga tao nga naminaw sa atong programa bisag Katoliko sila. Kay ngano naablihan man sila sa pulong sa Ginoo samtang nag-uban ta. Ang Dios magpanalangin, no? Rosan Pisan Gulo, ang pagsilibrar sa kalag-kalag ug uban pastor tradisyonal na nila. Sakto gyud. Ilan ang tradisyonal, kumbaga ilan ang pagtuog yun, pagpatuo-tuo kumbaga sa Biblia. Pastor kanang magpamisa sa tanang aning kalag-kalag, nakadimdim lang ko sa una, nakahinumdum lang ko sa una siguro, nga ilista ang tanang patay, nga parinte ka pa, misahan. Sakto gyud, inana. Pero dili na siya, wala na siya kapuslanan. Kay kung tinuod pa na, dili na muna og si Jesus kay naaman day ay pamaagi aron ang tao maluwas. Mao nay usa sa kuan kana kinahanglan bitaw matugkad sa mga kaigsuonan sa nato. Unsay meaning ani pastor patay na siya human gidamgo nako panday daw unya kay taas man siya og blood pressure ni inom daw siya og ahos. Patay na siya human gidamgo nako nagpanday daw siya og taas unya. So sas mga gipasabot ani nga gi-advisean ka unsay makatabang about blood pressure. Usas kanang makatabang nimo kanang imuhang nakita nga sa imuhang damgo. Si Romilita Bugais, pastor, akong bana akong gisangyawan. Dili jud mamati pastor, managkot jud ni daw ko manglabot. Sige. Okay ra gyud na siya. Dadala sa mga pagampo. Ay lang hukmi. Ay lang pag-ingon nga, maimpirno gyud ka, ginanangkot ka. Kasala na tana. Dalas mga pagampo, ipaabot ang imong gugma kay mo siyang bana. Paabot ang imong respeto kay mo siyang bana. Dada kanunay sa Ginoo, pangayua sa Ginoo. Ang imong bana mo dawat Biblia. Si Richelle paampo sab ko apel pastor nga mo stop na ang akong nanay sa sigig pangaji nga mga patay. Sige. Ato nang dadto nga pagampo niya dadapod kanunay sa mga hangyo sa Ginoo. Pastor kay do na giingon ang Biblia, landong lang ang Bible.
doktrina lang sang tao. Kung sa ni pastor kay dunay giingon nga ang Biblia landong lang ang Bible ug doktrina lang sang tao. Adunay giingon nga ang Biblia. Adunay nag-ingon nga ang Biblia landong. Ilan ang pagtuo? Ilan ang pagtuo? So ato na silang respetuhan pero dili nato sila uyunan. Si Bong G. Ganob, matod pa, maayong gabi Pastor Gideon, gusto unta ko mubalik sa akong amo sa una diri sa Bohol. Kay giingnan ko sa akong igsuon sa akong amo sa una nga pabalikon ko kay wala daw siya driver. Kay wala driver kay wala naman mo ko nibalik sa Manila. Laman kay himistahon man kaayo kay politiko man lagi. Mauna ka decider na lang ko nga dili na lang ko mobalik. So narapod nimo ang desisyon kung mobalik ba kag di. Pero ako advice nimo, gamita ang nahibilin nimong kinabuhi sa paghimaya sa Dios. Kung mas makahipahimaya ang imong kinabuhi sa Dios nga dili ka manarbaho, nan nganong manarbaho man ka. Pero kung mas magamit nimo ang imong kinabuhi kung manarbaho ka, ikaw magyud nakakita sa imong sitwasyon. Mao nay usas mga gitanyag gyud sa Biblia. Busa kung mo trabaho ka, mo inom ka, mo kaon ka, buhata ang tanan sa paagi nga mahimaya ang Dios. Unsay imong una-una, okay ba nga mo celebrate og birthday ni Kristo December 25 nga dili man iyaha birthday? Birthday man na sa Dios sa paganism nga si Saturn. Sige. Actually, ang pagsaulog og Pasko o pagsaulog sa birthday, mga kaigsuonan, dili na sayop mga kaigsuonan nga magsaulog ka bisag unsang pitsaha, bisag unsang bulana. Kung magsaulog ka sa birthday ni Ginoong Hesus, wala po'y magbuot nimo panalitan nagsaulog ko. Unya maunay akong nahuna, maunay ang akong pagtuo. Unya ang mga tao maingon nga nagsaulog ko sa dili birthday ni Jesus. Kisa may nasayop, sila o ako? Ana na siya. Ang pagsaulog sa birthday sa atong Ginoong Hesukristo, bisag unsang adlaw. Kay ngano man, ang Biblia silent siya nga mihatag og unsang pitsaha. Lamang ang giingon lang sa mga kanabitang nagtuon yun sa panahon, tingtugnaw or ang uban po miingon nga kanang panahon sa pagpagawas sa mga hayupan. So dili tingtugnaw, dili kuno tingtugnaw ang panahon pagpagkatao ni Jesus. Pero dili na siya pinasikad sa Biblia. Pinasikad ra na sa pagtuon sa gitawag kahimtang. Kay wala na'y tao nga nabuhi karon ni adtong panahon nga nataw si Jesus. Og wala sad giklaro sa Biblia unsang pitsaha. Kung nagsaulog kog birthday sa atong Ginoong Hesukristo sa adlaw sa pitsa 25 sa Disyembre, unya si Hesukristo nga akong gisaulugan, unya ang mga taong makakita nako moingon dili na si Kristo. Ang pangutana, kinsa man day sakto? Ako nga nagtuo nga si gisaulog ning saulog ko sa birthday sa atong Ginoong Hesukristo, unya ang tao nga nakakita nga wa gyud mo sa ulog, mano no isakto? Mo na nga dili na siya, ako moingon ko nga dili ni siya dili gyud nato, dili ta kaingon nga ang mga tao nga nagsaulog sa adlaw sa Ginoo sa pitsa 25 wala na sila magsaulog ni Kristo, nagsaulog na sa birthday ni Saturn. Dili gyud ta ka hukom nila. Kaya nga naman, wala man ta kakita sa ilang kasing-kasing, wa po ta katugkad sa ilang huna-huna. Unya sila nga nagsaulog sa birthday ni Ginoong Hesus,
sa Disyembre 25 niya sa ilang pagbati si Ginoong Hesus ang ilang gisaulog, dili si Saturn. Awa na, sayop na ta. Iampo lang ko apil sa akong kaluha nga si Berly Salvia Pigalan nga madawat siya sa trabaho. Sige, dili lang siya masango sa medical. Okay, wala na yung mga mensahe dire nga miabot o niya atong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan. Ang mga awit makalangit dili lang sa nako matagaan og pagtagad tungod kay oras nato alas 9:28 niya kinahanglan do na patay panahon sa laing mga buluhaton before ta matulog. Dili nato kalimtan ang pagpaduol o pagpasalamat o pagampo before ta mamahulay. Namatay mga pagampo diri sa programa, dapat doon na po tayo pagampo diha sa matag pamilya. O sa ato ang personal, diha sa ato ang pagtuo, pagduol sa Ginoo. Akong advice kung mubasa mong Biblia, kung doon ay mga bersikulo nga inyong mabasa, para makuha ninyo ang inadibuk ang pasabot, hutdan ninyo basa ang usa ka konteksto o usa ka kapitulo para masabtan nato ang kinatibuk-an gyud nga mensahe sa Dios nga nas Biblia. Kay kung i-verse to verse nimo, dagan na pug kaglaing verse mga kaigsonan. Mo nay usas mga hinungdan nganong ang tao wala magkasinabtanay. Kay sige gunit og bersikulo, ang usapon nagsige gunit og bersikulo, ang usapon sige gunit bersikulo, unya wala hutdag basa og wala hutdag sabot ang gipasabot sa kinatibuk ang unod sa maong mensahe. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Ako nagtuo nga duna tay daghang nakatunan og nasabtan diris atong panag-uban. Sa dili pa ko manamilit mga kaigsuonan, pasalamat sa atong buhi nga Dios ug mag-ampo ta sa ihang pagkamaayo sa matag-usa nato ka kinabuhi. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang paghatag og kusog, sa imong paghatag og mensahe og pagtubag, pag-atiman kanamo nga nanginahanglan kanimo. Salamat o Dios sa panahon nga nagmalampuson kami na usab sa pagpaminaw kanimo. Dalaygon ka nga Dios nga nagtudlo kanamo. Among gipangayo kanimo nga imo kaming tabangan, giyahan kanunay sa matag adlaw nga ang among kinabuhi mahimo kining instrumento aron mahimong panalangin alang sa uban. I-bless Ginoo matag-usa namo ka kinabuhi nga among kinabuhi mahimong mapuslanon aron ang tao makaduol og makapangalagad kanimo. I declare blessing sa ako mga kaigsuonan. Bisan pa adunay mga kaigsuonan nako nga paingon sa gawa sa nasod, uban ni sila, giyahi sila ug dunay kalampusan ang ilahang mga pagpaningkamot og among gipangayo nga dunay kalampusan ang ilang mga lakaw ilabi na sa ilahang mga gikinahanglan nga mga requirements amahan og dili sila malimot nga dunay sila'y Dios nga gilagaran, ilang ampingan ang panahon og ilang gamiton ang higayon aron sila makaalagad kanimo sa tanang panahon. Bless Ginoo ko mga kaigsuonan og ako silang itugyan isalig kanimo, diha lamang kanimo ang tanan, mga pagdaig, pagpasalamat, himayag kadungganan alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Kung doon na mo'y mga pangutana or doon na mo'y mga pre-request, pwede ra gyud ninyong i-chat or i-message ang ako ang account Gideon Candelario kanang na-recording studio gyapon, no, kanira gyapon. O niya pwede ra gyud mong maka text ako ang number 0932638434. Kini iyong igsuon Pastor Gideon, moingon na sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night sa tanan.
pagdaing nag-aawit kanimo Amahan Jesus. Magahalay mga pagdaing nag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo